makita sa maong video nga kuha ni Ivy Lasconia nga dito sa Ubay, Bohol nga ang mga kabataan, mga tinun-an sa usa ka tunghaan nakakita og panan-awon nga matud pa anghel nga nagsakay og kabayo nga may cross. Sa mga bag-o pa diha, pa-subscribe para updated ka sa atong channel. Ato tanaw ng maong video. Sabi ay, nag-guys, banha kay mga bata sa nagkulang siyang. Sa kagitan-awan nila. Kining nakakuha sa maong video, tingali ko sa ni ka inahan nga murabag nagpadung siya pasulod sa maong tunghaan. Unya iyang nadungog nga nagkaguliyang ang mga bata. Kasi na Anghel? Ay, Anghel ron. Asa ron? Ato makita no nga nagdinaganay ang mga bata kay doon na lagi sila nakita nga anghel nga nagsakay og kabayo. Imposible usab nga namakak ning maong mga bata kay halos man sila dunay reaksyon nga matud palagi nila nga doon na sila nakita. Ug pipila nila dunay gitudlo nga to sa panganod nga anghel nga nagsakay og kabayo apan sa maong video wala kitay makita. Ang atong masulti niini nga posible nga doon na sila nakita kaysa gikaingon ko na nga imposible nga mamakak ning maong mga bata kay halos man sila dunay reaksyon sa maong katingalahan nga ilang nakita. Apan ang atong masulti niini mga igsuon nga nag-auhag ang simbahan nga dili dayon ta motuo kung adunay mga katingalahan. Tungod kay mahimo usab kini sa yawa aron patuohon ang katawhan sa maong panghitabo. Kay matud pa sa mga eksperto, labi na sa mga Catholic exorcists nila Father Sequia, Father Winston Cabading, Father Chad Reproger nga matud pa nila sila man ang nasayod nini pag-imbestiga sa kining gitawag mga igsunog mystical phenomena nga dili dayon ta motuon yana kay mahimo kining i-capitalize sa yawa aron paglingla sa katawhan sa Dios nga matud pabitaw sa pinadayag 12:9 nga si Satanas ang dakong dragon nga molimbong sa tibuok kalibutan nga amahan sa tanang kabakakan. Akong pasabot mga igsoon nga posible nga dunay nakita ang mga bata apan dili dayon ta motuo nga kini anghel nga nagsakay og kabayo nga dunay cross unless ideklara kini sa simbahan nga kini tinuod kay ang simbahan mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran 1 Timoteo 3:15. Siya ang muila kung kini ba tinuod o sayop og imbestigahan kini sa otoridad sa simbahan o kung dunay mensahe susihon una kung ang mensahe uyon ba sa katolikong doktrina mga pagtulunan ug mutan-aw usab sa pahayag kung nahiuyon ba kini sa Biblia. Dili ni dali nga proseso mga igsoon ang pag-ila kung unsa ka tinuod ang maong vision. Dunay pipila nga mukabat pagpila ka katuigan sama pananglit sa lipa operation. Pipila ka katuigan una mihatag og formal nga desisyon ang simbahan nga wala kini supernatural in origin and character. Mao nga sa niini nga video magpaabot una kita sa mga eksperto sa simbahan kung kini ba tinuod.